nakalibang ko kwarta? Wala pa ko sweldo ron. Wala pa ko ikabayad. Bisan pag mag-baby time tanduha, wala kay makuha na akong kwarta. Buisit, alimal, giatay, yawa! Ayo, ayo, naitawo, ayo. Unsa naman po na? Wala lagi kay kwarta ron. Unsa na? Parcel? Artes ra na, oy! Ay, dili ma'am, oy. Naraunta ko'y bugas nga i-introduce nimo ma'am. Ay wow! May nabugasa kay maka-introduce yourself. Wala! Ato las pikas balay. Galibog na gani ko gasa kung paniudto ani unya. Ay, dili man ako ni ibaligya nimo ma'am. Ako raman siyang ipaila-ila nimo. Sa lain, Raya. Gamantiner na lang gani kog bahaw kay wala ko'y kapalit bugas. Ma'am, salig ra nako. Ay kog pareho sa uban. Ma'am, maayo kong tawo og dili ko mangwarta nimo. Promise. Kani nga bugas, ma'am, mo ni Jaguar Rice. Usa ni sa pinakalami, malinamnam na bugas. Kay kung kabalo lang ka, ma'am, bistadihan ni sa mga pinakausgan nga scientist para lang makuha nila ang pinaka-perfect nga lasa aning bugasa. Mauna ba ni? Mauna ba ni ilang gitawag nga the right guy? Kay kung mauni, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Everybody sing with me. Dugay na kong gahulat og lalaking ingon ani. Kugihan, respectful, gentle, caring, loving, ringing, Ma'am. Uy, ma'am. Ma'am. Ma'am! Hello! Ikapila gud mo maningya sa uskadlaw. Ika-20 na ko sige kabalik-balik og ingon nga wala ko ikabayad buisit giatay yawa. Ay sorry, padayon nag-introduce. Ay, mana naman, ma'am. Dili klaro akong pag-introduce, ma'am. Mana di ay? Klaro kayo oy. Nice one. Sige daw, be. Kung tinuod ka naminaw, unsay pangalan sa akong gi-introduce nga bugas? Kuan kanang Lion Tiger? Lion Tiger. Dili, ma'am, uy. Lion Tiger, kato mo nang para sa manok. Ay sorry, and pay rice. Wa man siguro ka naminaw na ako, ma'am. Rebildi ka, no? Naminaw ko oy, kuan manggod kanang namagod ko'y sakit sa utok gud. Oh, sige. Okay. Ang pangalan sa bugas nga akong gi-introduce, ma'am, is Jaguar Rice. O di ba? Sakto ko. Akong gingod kanina, Lion Tiger. Onya, ang lion o ang tiger, pamilya na sa jaguar. Sa absent guro ka sa science no. Bitaw, ma'am. Di ba? Niana ko nimo ganina nga dili ikaw pangwartahan. Unya kay cute man pud ka. Kining 5 kilos na bugas, ako na lang ning ihatag nimo, ma'am. We, sure ka? Yes, ma'am. Dawata na, ma'am. Okay, sure ka ha? Dawata na, ma'am. Thank you kayo ha. Naanghila na jud tawon ko ron. Kabalo ka? Sa akong kamalas? Wa na ko'y kwarta? Nya sige pa jud paningil tong animal. Kulang na lang, kilatan ako dire. Tawon po ka, ma'am, oy. Sige, ma'am, murag dagan pa kay kang dapat asikasuhon. Unya kay nakadisturbo na sad ko nimo. Mauna na ako, ma'am. Ay wait, Yes, ma'am. naa pa magugoy usang problema. Unsa man na, ma'am? Maulang magugod. Okay ra jud, ma'am. Wala jud nay kaso nako. Kay, di ba, tagaan mo kanimong bugas. Unya, sige mo kog palit og pagkaon. Or mukaon ako sa gawas or sa karinderya. Kay kuan manggod. Di man ko kabalumulungag. Ay kuging nang. Ataya. May paisalaing balay na lang ko nagmarket aning Jaguar, oy. Nakalungag man kog at dire. Niya kahoy pag yun.
Butana niya, uy. Gilungagan jud ko niya bisag giaso na siya. Talagsaon na jud ang mga ing anang lalaki. Hay. Tubig sa kay murag na malha namang guro kag laway ug tinayhop diha. Uy, salamat. Pasensya kayo ha. Kalungag na nuan kagahat. Okay ra, uy. Ana naman po ko ingon ani sa among bukid. Sa una, itong bata pa ko, kahoy man po na mong gamit. Ay kabala ka. Makabawi ra niya ako nimo puhon. Magtuon kog lungag or lutuan ti kag sudan. Unsa man imong ganahan? Adobo? Minodo? Or humba? Oy, ayaw kog kataw eh. Kay unsa akong iingon, ako nang tumanon. Ay, Dodong di ay. Dodong? Oo, Dodong. Wow, murag karon na ka nakadungog anang ngalan na ha. Dodong? As in Dodong? Oh, lagi, Dodong. Gago! Inday. Alam mo ba Inday? na hindi kita magugustuhan kung pang Unsa ron? Unsa man? Karon ba? Nay baho! Hoy, naligo biya ko ha. Dili ikaw! Basta nay baho! sa Ay, gago! Ang nilungag! Napagong!